Genesis, chapter 6. Ang pagkadautan sa mga tao. Isa, og nahitabo, sa misugod pagdagan ng mga tao sa ibabaw sa noong sayuta, og may nanggatawo kanila nga mga anak nga babae. Dalawa, nga sa pagkakita sa mga anak nga lalaki sa Diyos nga ang mga anak nga babae sa mga tao nga sila mga maanyag, nang asawa sila sa tanan nilang napili. Tatlo, ug mingon si Jehovah, ang akong espiritu dili makiglala sa gihapon sa tawo, kay siya unod, apan ang iyang mga adlaw mag-o sa kagatus ug kaluhaan katuog. Apat, naidtong mga adlaw dayhay mga higanti sa yuta, ug sa human usab nini sa nahaduol ang mga anak nga lalaki sa Dios sa mga anak nga babae sa mga tawo, ug na nagpanganak sila, kini sila mao ang mga maisag nga tawo sa karang panahon, ang mga tawo nga bantugan. 5. Ug nakita ni Jehovah ang pagkadautan sa tawo sa yuta dako, ug nga ang tanang pagpalandong sa mga hunahuna sa iyang kasing-kasing lonlon mga kadautan lamang gihapon. 6. Ug kini nakapabasol kang Jehovah nga gibuhat niya ang tawo sa yuta, ug nakapasubok kini kanya sa iyang kasing-kasing. 7. Ug mingon si Jehovah, pagalaglagan ko gikan sa noong sa yuta ang tawo nga akong gibuhat, sukad sa tawo hangtod sa mga mananap ug hangtod sa mga batang na nagkamang sa yuta, ug sa mga langgam sa kalangitan, kay kini nakapabasol kanako nga gibuhat ko sila. 8. Apan si Noe nakakaplag ug kahamuot sa mga mata ni Jehovah. 9. Kini mao ang mga kaliwatan ni Noe, si Noe mao USA katawo nga matarang ug hingpit sa iyang mga kaliwatan. Si Noe nagalako uban sa Dios. 10. Ug si Noe nanganak ug tutulo ka mga anak nga lalaki, si Sem, si Cham ug si Yafet. 11. Ug ang yuta dunot sa atubangan sa Dios, ug ang yuta napuno sa mga paglugos. 12. Ug nakita sa Dios ang yuta, ug anya karon, kini nadunot, kay ang tanang unod nagdunot sa ilang dalan sa ibabaw sa yuta. 13. Ug mingon ang Dios kang Noe, ang katapusan sa tanan nga unod anya na sa atubangan nako, kay ang yuta napuno sa mga paglugos tungod kanila, ug anya karon pagalaglagan ko sila uban sa yuta. 14. Magbuhat ka og USA ka arka sa kahoy nga gopher, magbuhat ka og mga lawak sa sulod sa arka, ug pagabuliton mo og sulong ang sulod ug gawas. 15. Ug buhaton mo kini sa inggan nini nga pagi, ang katason sa arka totolo kagatos ka maniko, ang iyang kalapdon kaliman ka maniko, ug ang iyang kahabugon, katlon ka maniko. 16. Magbuhat ka og USA kagawang sa arka, ug hamanan mo kini sa USA ka maniko ang kahabugon ngadto sa ibabaw, ug ibatang mo sa luyo ang pultahan sa arka, ug buhatan mo og totolo ka hanta-hanta, nga may salog sa ilalam sa ikaduha ug ikatalang hanta. 17. Ug ako, anya karon, ako magdala og lunop sa mga tubig sa ibabaw sa yuta Aaron sa paglaglag sa tanan nga unod nga adyunay gininhawa sa kinabuhi gikan sa ilalam sa langit, ang tanan nga ana sa yuta manggamitay. 18. Apan pagabuhatin ko ang akong saad uban kan imo, ug magasulod ka sa arka, ikaw ug ang imong mga anak nga lalaki, ug ang imong asawa ug ang mga asawa sa imong mga anak uban kan imo. 19. Ug ang tanang batang nga may kinabuhi sa tanan nga unod, duruha sa tagsa kadagway isulod mo sa arka, iron manggabuhi sila uban kan imo, kinahanglan sila nga mga lake ug mga bay. 20. Sa mga langgam inggan sa ilang matang, ug sa mga vaka inggan sa ilang matang, sa tanang mga mananap nga nagakamang sa yuta inggan sa ilang matang. Duruha sa tagsa kadagway magasulod uban kan imo Aaron mabuhi sila. 21. Ug magdala ikaw uban kan imo sa tanan nga kalanon nga ginakaon, ug tiguman mo kini diha kan imo. Ug kini mao imo nga kalanon alang kan imo ug alang kanila. 22. Ug kini gibuhat ni Noe. Gibuhat niya sumala sa tanan nga gisugo sa Dios kanya.